Mayong hapon mga binati o minahal kong matalumnon. Welcome to my channel, welcome to Matalom. Monday deron, August 23, 21. Magtinabangay dito kanunay aron makabot na to ang kalambuan sa atong lungsod. Okay guys, ato din suportahan ang administrasyon kanunay headed by to our beloved Mayor Eric S. Pahulio o mga kauban. Ato gayud lang suportahan aron daghan ang mga programa na matagamtan sa katawhan diri sa lungsod sa Matalom. Welcome to my channel, welcome to Matalom. Na itong buhaton guys. Okay, good luck and God bless to all matalumnon. Hangyo lang nako ning matalumnon at ugayong suportahan ang administrasyon kanunay headed by to our beloved Mayor Eric S. Pahulio. Once again, thank you and God bless.